Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan niya na mi si CB makikatubang ninyo karong hapuna alang sa laing sugilanon nga among iasoy ninyo ang karaang reporting maoy title ning atong istorya karong hapon. Akong iasoy ninyo giunsa nako pagkat-on sa paghimo og balita, pagsuwat og balita, pagpang-interview o mga news sources o giunsa na nako sa paghapsay, giunsa nako na sa palambo through the years sukad sa pagsugod nako sa radyo. Pero si CB may mangumusta na ninyo wa ni maniud to, nagsige lang ni og katug hinaot pa pagkagutom masib lahi kayo gahapon na ang iyang appetite hilabihan ka mangita og mga pagkaon, magsige og pangayo og mga pagkaon namo ni Dr. Iris. Pero mao ni si CB ang iyang appetite gana kayo sa kaadlaw, pagkasunod adlaw luya na sa dili na sa siya mukaon. Pero grabe kay manghuyab, grabe kay nga matuog si CB. So, di lang ka na mo bugngan og dugay sib kay daghan ba kag gimbuhaton dito. Naminaw ni siya ni Dr. Iris nga nagsige og tukar siyang gitar sa background. So kanang atong background karon kung makabati mo, mao na ang gitar ni Dr. Iris nga iyang nag-ensayo siya ning higayuna. Why nagtudlo namo unsaon paghimo og report? As in, kanang giingon nga dunay training karon na nga dunay news writing seminar, dunay newscasting seminar karon na. Pagsugod nako in 1984 sa DYLA, why nitudlo nako unsaon sa paghimo og report? Amo lang ipakita nga mo report ni Art Tariman, nga mo among Chief of Reporters sa DYLA sa A-team. Pagsugod nako og si Art Tariman mo ingon nga kini okay na ni, kini mao na ni, hantod nga unsay iyang itudlo na mo na sa among subayon, mo na lang sa among sundon, murag formulaic ba. Of course ang unag yung beat sa bag-o nga mga reporters sa una maybe hantod karon police beat, kaya ang police beat mo'y labing sayon nga bahin sa paghipo sa mga balita kay imo ra mong kopyahon ang blatter. Unya kanang blatter, ang arrangement sa blatter mura ra na yung news report, kanang who, what, when, where, why, how, nana sa blatter, kinsa ang suspect, kinsa ang biktima, unsay nahitabo, unsang orasan nahitabo, unsay gidangatan sa biktima, mga tanang mga detalye nana sa blatter. So kami gani niadto mga tapulan nga mga reporters mag-report na magtamod las blatter. Angkor, maayong hapon, unahon na to ang who, ang suspect, mausikuan. Ingon na ba, tinapulan na gid ba? Dili na lang ganing kopyahon, dili lang tagik-tagikon. Pero ako ma-expose og police beat. Ambot sa nasud sa o ni Anhing Serge Rimonde. Ang una na kong beat, sa dihang iya kong gihimong reporter sa DYLA, campus beat. Campus beat, variety show man na. Ang pasabot ang campus beat, ang akong ibalita, ang mga kalihukan sa mga eskwelahan. Kay nahibaw man si Anhing Serge Rimonde nga aktivista ko. Ingon siya, dong, i-reportan na ninyo mga rally, i-reportan na ninyo protesta, i-report ang tanang kalihukan sa eskwelahan. Pakapinisab sa side sa school administration. Pakapinisab anang inyong mga prisaah, kanang mga siviraah, kanang mga sports o campus activities. So mo iyang bit na ako sa abundahan akong balita. Kay ba ko gusto ng plano inig plano sa University of the Philippines o protesta, paapilon man sa University of San Jose Recoletos. O di, makabalita ako, makadetalye ko, kinsa mga speakers, kinsa taga Manila, nga mo anhi dinhi. Ambot kay hinumdum ba mo, pagka panguna ko sa League of Filipino Students sa USJR chapter, ang nasunong presidente atong LFS, dakpunon, katus Elmer Mercado. Katus Elmer Mercado, gwapuhon to siya, murag Atom Araulio. Pero dili siya broadcaster, ano lang siya, student leader lang gid siya. Unya, kay dakpunon na siya, wanted siya sa mga pulis. So dahil siya na mga litrato sa mga presinto nga makit-an gani ninyo, dakpo ninyo. Ang kangilngi itong Elmer Mercado, doon namin mga rally sa LFS, bisan asang bahin sa Pilipinas, apil na din sa Subo, mukalit lang to siyang tunga. So i-arrange lang to nga, mutago rin siya din ni Subo, o inigrally na,
Amo siyang tao gusto nga tunga sa rally, mo diskurso siya kadiyot, magsimig bantay sa palibot, wa pa ba yung mga polis ni abot, na naganitimaan nga doon na yung mga patrol cars, hunong dahil si Elmer Mercado o diskurso, amo na siya taguan. Aron di siya ikita. Amot nadakpan ba ito si Elmer Mercado? Murag wag yun. Maayo kay may mutago niya. So, diktadura man itong Marcos. 1984 man ko na reporter. So, tindighana mga protesta. Batog sa diktadurang Marcos niya itong higayuna. So, mura kog bao nga gilabay og tubig nga di na ko kinamo kapay-kapay. Mupaundayo na lang ko unsay ako naandan ng mga kalihukan. Unya mga aktivista sa primero, pagkahibaw nila, ha, reporter ka sa DYLA, ha, reporter ka sa Sir Rimonde. Kaya kato Sir Rimonde sa una, gibantog man to nga anti-communist. Unya, ang linya yung Sir Rimonde sa mga komentaryo, kining LFS, kining CEGP, maupapan yung mga karaan ng mga organisasyon sa una. Mga prente ni sa mga rebelding komunista, mga estudyante gipanggamit sa mga rebelding komunista. Moto yung mga komentaryo. So pagkahibaw niya ako chairman sa LFS, ya komunista ka dong? Kundi sir, iptaka mo lang kag-istorya nga ang LFS prente sa mga komunista. Wagin ko rekruta sir, o komunista. Student leader dyan ko. Nakauyon man ko sa mga programa sa League of Filipino Students. Sure ka? Di ka komunista? Kundi lagi, sir. Diin man ang propagandahan ni mo nga ang LFS prente sa mga rebelding komunista. Nga mo to. Ingo siya, sige. May noon, LFS ka, so i-report ang tanang protesta. So in fairness na itong Sir Rimonde, sa iyang mga komentaryo na siya baruganan, batok siya sa mga rebelding komunista. Pero sa newscast, sa among news reporting, open siya. Wa siya mayingon dautan mga NPA sa inyong report, ha? Atakihan ninyo ng mga printes mga NPA sa inyong report. Wa, di siya manghilabot sa among report. Ang iya lang quality ang report o niya significant ang report. So mo to ang akong first beat, campus beat. So ang akong mga interviewon kaniadto silang Noel Tabasa, ang presidente sa student government sa University of San Carlos. Si kinis Tutol Batuhan, pero si Tutol dili ni siya aktivista. Si Tutol Batuhan, moral ni siya student leader siya, pero dili siya mag-apil-apil o mga protesta. Ang aktibo kay mga protesta sa una, taga UP, gipanguluhan ni Attorney Robin Carranza. Si Robin Carranza may presidente sa Student Council, Student Government sa UP. Si Edmond Lau, na abogado na si Edmond Lau, I think na konsehal gani sa Danau City. Ambot karon, siya pa ba incumbent na konsehal sa Danau City. So si Edmond Lau, amo ng kabatch. Kini si Ligaya Barcenas, opisyal na ron sa gobyerno, anak ni Attorney Mukring o Attorney Lourdes Barcenas. Aktivista na sila. Daghan pa kaiming ng mga mga kabatch nako. Pero sa iluwa di na ko kahinumdum sa tanan nilang mga ngan. Pero kini mga ngana mauni ang akong kabatch o mga protesta sa una. So sila akong interviewon para doon ako'y balita. So lingaw sa kay sila, siya sure magkakaliw mong gawas ni. Ingo ako mo report. Jadi man i-edit ni Sir Rimonde, report na ko. So salig na sila nga. Naagad ko, sila na mo dool nga interview hali okay na sila kalihukan next week, na sila kalihukan next month, na amoy natin mga bisita. So, daghan kay kog balita, nahugog insider. Pero ang akong news as much as possible objective. So mo to akong tuman tong sulti ni Mr. Rimonde nga kuha igig side ang school administration. Ini protesta ninyo like di man Marcos tanan ang among mga protesta. Pero tanan namong protesta bisag unsay issue dinhi among i-relate ni Marcos. For example, diha may protesta batok sa gamay king issue ha. Kung imong tan-aw na karon ba pila na kadekada human sa panghitabo. Ang among protesta sa una, ang ID sa University of San Jose Recoletos. Kinami mag-sticker sa among ID every SEM. Nga mahimo man unta nga i-validate ang ID nga estudyante gid mi anang semestriha ngano papaliton mami og sticker. So ang among protesta ginegosyo sa mga pari sa University of San Jose Recoletos ang mga IDs sa mga Josenians. Ipahamtangan mi og bayaran sa sticker kada semestre. Sa way pagkonsulta sa mga estudyante. Way kalainan sa marsyalo ni Marcos. Gipahamtang ni Marcos ang diktadura sa way pagkonsulta sa katawhan Pilipino. May kayo mo relate o mga local issues ngadto sa national issues. Amay sa kay kumapalitaan na.
Pero akong kuhaon ang side sa mga pari. Sa mga akong interviewon si Father Cabarles, unsay first name ni Father Cabarles, ang among Father President sa University of San Jose Recoletos. Maka-interview ko ni Father Roderick Salazar, ang presidente sa University of San Carlos ni atong Higayuna. So maka-interview ko ato ni Gasgo sa CCC pa sa una, Cebu Central Colleges. So doon sa goy mo nang makailan ni sila nako sa gamay pa kung sa batanon pa kay kong reporter kay mo may akong beat. Og way laing radio station nga dunay campus beat. Kamera sa DYLA. So yung search Raymond mo ni-click atong style doon. Sigihan na imong reporting kay way lain. Unya hasta ang mga newspaper musugod na sa cover. Of course doon naman sila mga coverage sa una pero wa pa sila beat ba nga i-assign og mga campus protest or campus activities. So sukad adto doon na mo cover, doon na regular nga mo cover sa mga kalihukan. So lipay ang among kaubang mga aktivista nga well covered na sa local media ang among mga kalihukan. So mao to nga nakat-on ko sa School of Hard Knocks. Why nagtudlo nako unsaon pagsuwat og news report. Pero dako kay gikatabang nako si anhing Jess Vistil. Siya mo itagduma sa USIS dinhi sa Subo sa una, United States Information Service. Dili to siya consulate pero mura siya og opisina under sa US Embassy. Pero nahog sa to siyang consulate dinhi sa Subo kaya wa ko kasiguro kung mo-entertain ba sila o mga visa applications ni atong higayuna. Pero ang opisina sa USIS sa una kadtong karaang SSS building. Maro to building nga dunay fish pond sa ubos kanang dako. Ang ilang grounds puno sa tubig. Unya nay mga isda. So, unique kadtong mao. Dito diha na siya atbang sa karaang Sunstar sa eskina Osmeña Boulevard ug Santiago. Diha sa dool sa downtown area. So diha ang opisina sa USIS. Daghang kay tug libro ang USIS, mga libro bitaw sa NBA nga pertimbagaan nindot kay mga litrato, munya dagko kayo mahimo man ang huwaman do na kay library card imong huwaman nya imo lang iuli after how many days hatagan ka 1 week or tulo ka adlaw depende sa condition sa libro imong iuli. Kausa ingon si Jess Vistil namo nga siya gusto mo og libro about news writing. Iko nga sige sir kay wa gyud mi kuan wa gyud mi training ana siya. Ako unta makakondak ko og training pero basahan na lang ninyo ang libro. Sus ang libro simple kaayo ba nga wa bitay kang kutsu-kutsu kada itong mga libro nga kutsu-kutsu history sa radio unsa tuiga nagsugod kinsa mga broadcasters kini mga teknolohiya mao ni ang microphone mao ni ang daghang kay chichiburichi ba diretso ang libro diretso unsa may news reporting. Sus kang nilingig sa libro gihatagan mi tanang kopya but I think ako rin ibasa sa libro. Ang ako mga kauban way interest ba sa pagbasa pero para na ako dili siya compelling nga murag novel, dili siya work of art nga ngilingig kay pagkasuwat pero very useful ang maong libro. Og naminaw ron ako mga estudyante sa St. Teresa's College kadtong libro mo'y akong gihimong basis diyang mo'y akong gihimong basis akong syllabus sa diyang gihimo kong magtutudlo sa Cebuano News Writing sa St. Teresa's College. Kay kalitra man sa kong gitawgan ni Ma'am Flor Abanto, ang nga mao'y pangu sa Mascom Department sa STC sa una nga, dong, mutudlo ka, patudloon ka nako diri sa STC. Kung Ma'am Flor, wa mo ko experience, ya dili ka na imong experience sa radyo, mo na isulti sa mga estudyante. Ingko niya, makat-on sila nako ma'am. Siya, makat-on na sila. Pero pagkapinisad o kuan, unsaon pagsuwat og news, mao to. Ang libro, ang nananghid ko niya ng Jess Vistil, sir, ako ning gamiton para silabos siya. Mas maayo liyo, mas daghan makakaton anang maong libro. So may akong gigamit sa akong mga klase sa St. Teresa's College sa STC. Ug sa dihang na news director na ko sa ABS-CBN, ingos Ma'am Tata Singkosi nga i-train sa nato liyo bago mga reporters, kadto mo akong gibasihan pag himo na mo mga training modules sa bago nga mga reporters. So mo to'y
Unya, malipay ba ka ba nga ang imong gihimo all these years pupariha? Doon na gamay nga sukwahi, pero pupariha ra gyud sa naa sa no, mahibaw na lamig unsay ngan anang particular aspect sa news reporting. So mo na ang akong pag-umol, pagkat-on, una na akong pagsuway o paghimo og mga balita sa radyo. But later on, akong na-realize, dili man di ay mahimo nga kutob lang ta sa pagbalita. Kaya I found it very frustrating nga ibalita nimo nga mao ni sulti ni politiko so anso. Nya di tinuod. Bakak ding dako. So, mura kag gigamit sa mga politiko sa pagpamakak. Mura kag ilang gihimong kahimanan sa paglingla, pag-ilad sa mga tao. So, ko, something should be done. Reporters should have the capacity and the time and resources to verify the information na makuha sa mga politiko. So dito na ko nagsugod og investigative journalism. Na di ni mahimo nga kutob ra ta mo yango ra ta bisag unsay isulti sa mga politiko, atong i-check ang ilang gisulti. Sakto ba ang ilang gisulti? So dito na ko nagsugod og cut-on o komentaryo. Kaya patimangon man ko search, pero ang timang-timang ko ni ato batanon pagka reporter mingon ka sakto na sir. Inana ra ba? Kanang wa jud kay ikasumpay ba? Nya mo to si sir, mangutan na lang namo sa among personal nga mga experience pag ato namong City Hall aron ma-enrich silbi ang among discussion, but otherwise wa gyud may stand sa bisan unsa nga mga issue. Kaya ang among training igor man pag-gather og data og mga detalye. So through the years, basta magkat-on lang ka sa imong trabaho, mahinog ka. Pero kung ang imo sang mindset, kutob ra ko diri, news writer agad ko, news reporter agad ko, ako to brasad ka diha. Pero gusto na ka ba nga, what more can I do? What more can I offer the public? So, magsugod na kayo tubag ang mga pangutanaha, magsugod na ka o pangita o bag-o mga katakos, bag-o nga mga skills, aron nga mas makasabot ka sa mga issue, mas makapasabot ka sa mga kontrobersyal nga mga panghitabo ngadto sa publiko. Kay kun igo lang kami, supak ko ini, basta supak lang yun ko ini, di yun ko uyon ini nga. May yung mata, buang maning komentarista ha. Balik-balik lang supak siya, wag rason nanong ni supak siya. So kailangan magtuon ka. Kinasabto nimo ang issue. Una ka mangahas, una ka magpatuga-tuga og discuss. Og sa dihang reporter nako sa radyo, akong nabantayan ang mga balita puparihara. Ang balita sa Freeman, parihara. Ang balita sa Republic News, Pamisan Star, pagsugod nako, puparihara. Ingko, tingali. Kanya pagsugod na sa Sunstar, maura gihapon. Ako na ba niyan, nga nung pariha, kay maura man ang preskon nga ilang giapilan. So magpreskon naabdan ako mayor si Ronald Duterte. Wala ko kaabot ni Florentino Solon, ni Dr. Florentino Solon. Ako naabdan na mayor si Ronald Duterte. Naka-interview ko ni Mayor Duterte. Nakaabot ko ni Boy Cuenco. Nakaabot ko ni Sani Osmeña as mayor. Nakaabot ko ni Tami Osmeña na. Sa unang yung termino ni Tami Osmeña pagka-mayor. Nakaabot ko ni Alvin Garcia, hantod nga karon ng bago. Sa pagka-gobernador, akong naabdan nga gobernador, I think was Osmundo Rama. Kay si Rama man mo ay OIC. Nagitudlo human sa EDSA People Power Revolution. Pag human ni Rama si Lito Osmeña, human ni Lito Osmeña si Tingting de la Serna, human ni Tingting de la Serna si Noy Pabling Garcia na. Suod kay may Noy Pabling, sige ko lang kong interview ni Noy Pabling. Pero ako nahukman nga kon pariha lang ko sa ubang reporters nga motambong lang ko press con. Unya i-record lang akong gisulti dito. Ang akong report, way kalainan sa mga reporter sa ubang istasyon sa radyo o sa ubang mga newspapers. Mautoy na kaaghat na ko, di na ko tambong og mga preskon. Labi na, sa pipila ka mga preskon ka kong itambungan, na ipanghatag ng mga sobre. Kana bang pamliti, pang snacks. Unya akong mabantayan, ang manambong sa preskon, may kayo mo kuha niya, tago na bulsa sa ilang mga sobre.
Unya, pag-abot sa kong turno, nibalibad ko, ang tinanawan yun sa ubang mga reporters, pagkaibaw nilang nibalibad ko, o sa mismo nag-organisar sa press con, kahilas, kabata pa nimo, kahilas nimo. Kung sa gituduan ka, Sir Sirmundi, di mo na ito kwarta, kana Sir Sirmundi, o turno na mo daw ito kwarta. Pero ingon ana masultihan, dako kay kugsa, nga nang wa ko mo daw ito kwarta, ingo, sa bali na press con? Obligado dito mo daw ito kwarta na? Kundi dito mo daw ito kwarta sa press con, murag kita sadaan, puro ba taog nagpahilas-hilas ba? Muto akong gina-search, sir, di lang ko mo apel og press con. So, nga naman siya, atong balita sa parihara uban. Wato nang isulti ang mga sobre. So, ingon siya, sige. Pero siguro, di ta ma-outscope, ha? Baka mo ito ka-search. Ayaw, di kita pa-outscope, ha? Kita'y mo scope. Ingo, sir, daghang kita'y scope. Kung mang-interview na lang ko, sir, nga, di na ko ma-auto press con. Siya usang ang mong interview. Kung ma-auto ko sa mga opisina, magdakog yuher, kaya kato among recorder sa una yuher, sa ngugon man ni anhing isa itong kolumnista sa Sansa, si Fred Espinosa. Ingon siya, na, sugod ang press con, kaya diabot ng jukebox. Magdama may yuher. Yuher di man to, mas dako pa to sa, mas baga pa to siya sa cassette recorder. Pero nindot kay quality, ang murag studio quality, ang yuher. Kaya doon naman siya iyang microphone. Yung imong i-extend ang microphone, di pa rin sa mga cassette recorder, bitaw nga, itungod lang mo ang microphone. Kanto doon na siya wired nga microphone, imong ipaduol sa baba sa speaker, murag naa sa studio ang iyang tingog. Pero ni, hukom naman ko nga di mo tamong o press con. Unya, kung maato sa kong mga opisina, ako nabantayan, usa ka adlaw, usa duha ra akong ma-interview, mahurot na akong oras, pagbiyahe, pagpangita sa akong interview, wa di sa opisina, at tulad sa pikas ng opisina, kung may pamanawag kong telepono. Kuhaon bitaw na ako sa una uso pa mga directory. Akong gikuha ang mga directory sa una mga directory na pa may mga numero sa mga bayis, mga politiko. Di pa man to pareha karon bitaw nga di na takaibaw sa mga numero sa mga politiko. Sus. Mga numero sa telepono ako nakuha. Numero sa bahay ni Mayor Duterte sa Panawa. Numero sa bahay ni Anhing Siling Fernan sa Nibil. Numero ni Sani Osmeña sa iyang bahay. Ako sila interviewon sa ilang bahay. Sa di pa sila mga sa opisina. Kaya umunawag ka sa opisina, wag naman kang sekretarya. Kunya, busy naman sila, kaya trabaho na ba yan? So, kasagaran, mabalibaran ka. Pero manawag ko sa ilang bahay, na napa sila sa bahay, nangandam pa sila para silang opisina, mas dako kahigayon ako silang ma-interview. Ay, sus. Mura ko nakakita og gold mine kay magpa-interview man sa sila. Kay mura man og wa pa tumauso niya ako sila inon record na ko ang interview sir para nga mabalita na ko sa DYLA. Siya okay dong. Wa pa sila kailan ako. Sus. Ang akong recorder nindot sa kayo ang recorder sa kay German lagi to ang amo mga equipment. Ang akong recorder nindot kay pagka-attach ang akong telepono, nindot kay siya line out gikan sa system itself, sa sound output sa telepono, diretso og connect ngadto sa line in sa akong recorder. Ang akong recorder open reel. Kana itong dagko nga mga recorder nga nindot kayo, mga baga kayo ang tapes, dili pare cassette nga gamay gisi maputol. Kadto open reel mahimo ni imong ibugos, puwerte miliguna. Unya pulos to German. Agfa unsa toy wala ko kay nomnom sa brand sa tape pero hilabihang bagaa sa tape. So ang akong usa ka reel mulungtad do og 60 minutes. So akong interview mga 30 minutes kaya pa kayo na usa ra ka reel. Unya bisag taas kayo ang interview. Ang ako reel mahurot na. Mahimo ra ko nga magsige pag interview, unya ako lang pilihan og laing reel, dali ra kayo. Nga dili ra gamay ra ang bahin sa interview nga dili na ako ma-record. Unya, humanan akong interview daghan kay ko gipangutana. Ako na dayong himuan og balita. Nya panalitan, napo akong pangutana. Napo ilang tubag, napo akong istorya. Asus, mahimo ra usan ako ka interview tibok adlaw na nako nga reporting. Kung kay per piece man me. So ana ra gyud pero ambisyoso naman ka, mga ambisyon naman ka nga, kuto bra ko din mang-interview niya mo report, iya mang gi-atake si so-and-so aning iyang istorya, ako sa patubagon si so-and-so.
So ako sa tawgon si Suato, sir, giingon tong kuan ni Mayor, sir, nga tapulan ko ka, sir. Wa ako kay gibuhat sa imong departamento. Mutubag siya. Ako din sa iyang bahin, si Department of so-and-so nihimakak sa pasangil ni Mayor Duterte nga wa siya gibuhat sa iyang departamento. Kompleto ang ako report. Ingon dahil Sir Srimonde. Sundan yung gibuhat ni Leo. Suya na kayo mga reporter nga nag-una na ako. So, gibuhat ni Leo Angkor. Angkor may matawag ni Sir Srimonde. Di siya ka nang gibuhat ni Leo, mo na gitawag multi-sourcing. Di lang usa iyang news, daghan siyang source sa iyang news. Inyo, usari inyong source, yung ugma pa mabatian na pikas, kag Leo na ang duha ka side, iya da yung i-presentar. Mo na multi-sourcing, himuan na ninyo. Maglisod ba sila kay adto man sa field? Ang uban mang-interview sa telepono, ang utan nagiunsa man ni Leo. Telepono ro ko mang-interview. Daghan na kay ko kailog sa telepono. So gihimuan miglaing recorder sa laing linya sa telepono. Daghan sa kitong linya sa telepono sa Broadcast Production and Training Center o sa DYLA ni atong higayuna. So mao to nga makascoop ko na ay mga istorya nga wa mapangutana sa presscon nga natsambahan ako o pangutana. So nagsugod na ang mga newspapers og quote sa DYLA. In an interview with DYLA News, Askalipayang Sir Simon siya dong. Starring na kayo ta. Dong, salamat kasi mong interview dong, ha? So na to. Pero ang nagsugod gud ana si Attorney Chiking Sharis. Si Atty. Chiking Sharis usa sa mga nagdasig gid nako sa bag-o pa kay kong reporter nga padayunan ng imong gibuhat. Mag-innovate ka og mga paagi unsa ang pag-cover og news nga dili ka magkuyog-kuyog lang og pack reporting, kana magkuyog-kuyog lang ka og grupo. So nagkadagko ang mga storya nga akong nakuha, mang-interview nako og taga Manila, mangayon ako budget ni aning search ni Mundo, sir, gasto tag long distance, sir. Natay scoop akong interviewon sa telepono. Musugot na siya kay ma-quote man mis newspaper ini kaugma. So kuha na to, mao na og ganang estiluha mo'y akong nahimo na mo'y akong gigamit hangtod sa DYAB nga mas ganahan ko og telepono kaysa mga press conferences. But of course, kung makailan na gud sila nimo, makapangimbitar naman kanila. So, imbitahon nimo sila sa imong programa, mutungan na sila sa imong announcers booth aron nga imo sila nga ma-interview. So, magpa-interview na si Mayor Mike Raman ako, magpa-interview na si Governor Pabling Garcia, kalayo na mo sa ABS-CBN, masugubiaw, si Noy Pabling sa Capitol. Pero kay ilado man ang ABS-CBN, inipangimbitar na mo, mingutos Noy Pabling, i-arrange lang sa akong sekretarya para mahawa niya ako schedule, makaanha ko ninyo. Ingna lang sa ko orasa diha na muanha para nga i-allowance lang ang traffic para di ko malate. Katus Noy Pabling usat to sa mga accommodating kayo sa mga interviews namo sa radyo ug hangtod sa television. So si Noy Pabling akong tawgon sa iyang bahay, di magtumalibas Noy Pabling. Ang bahay ni Noy Pabling atong gigayon na di pas Busay. Na ako'y telepono ng Noy Pabling. Niya igtawag na ko siya may mutubag. Wa mo gusto mauso sa una nga kana bitaw mga katabang ang mutubag niya ipasa. Niya to ang mga politiko may mutubag sa ilang mga telepono. So igtawag na ko Governor Garcia, si Leo Lastimosa ni Odong. Unsa man daw? Interview tarong, ganito ha maligo pa ko dong. Tawag ako in 10 minutes. Na. So, inig ka 10 minutes, akong butangan og allowance, mga 13, 14, 15 minutes, ay siya kigdugaya. Kaya kung mutawag ka after 30 minutes, nakalakaw na si Pabling. Kaysa yung kahit siya mo report sa opisina. So, interview, dasig pa kayo sa Pabling. Maupay pagpamahaw, maupay pagpangape, maupay pagkaligo. So, ang tingog ni Noy Pabling, igtubag siya imong pangutana, pating dasig ka. Pero ang tendensya itong Noy Pabling, murag may krama, dugay kay mahuman og tubag si Noy Pabling. Sa mga anak ni Noy Pabling Garcia, ang niliwat niya si Winston Garcia. At hastang tingog ni Winston Garcia, murag Noy Pabling. Hasta na mga, dugay kay makasumpay. Mga na abilidad ni Noy Pabling o nasunod na ni Winston Garcia. Mas eloquent si Pablo Jan Garcia, si koresista Pablo Jan Garcia, kaya na-interview mo sa nako, mas eloquent sab si Governor Gwen Garcia. Although karon ang sinultihang Governor Gwen Garcia, murag kada pong bundak, murag dili na Hanoy ba iyang sinultihan, murag magsagunto na ang iyang sinultihan. Pero Noy Pabling usa sa labing paborito nako nga wa na gani milaing ma-interview si Noy Pabling. Bisag unsa imong pangutanang Noy Pabling about constitutional convention, about
SRP gisupak na ni Pabling ang South Road Properties sa pagpatuman ana ni kanhi mayo Tommy Osmeña. Si Tommy Osmeña actually mo'y kampiyon sa SRP. Kaghan kay ni supak niya. Si Alvin Garcia ni supak niya. Ang ubang mga political leaders ni supak niya. Motos Tommy Osmeña gigamit niya yung koneksyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, nakalusot yun ang South Road Properties. So dili sayon kanang SRP man makasabot yun ko na ng Tommy Osmeña passionate kaayo sa pagpalipod sa SRP gikan sa mga binuang karon og nabinuangan na bagyod ang halin sa SRP na hurot na kuno gasto sa Cebu City Hall. So nabalaka ko ni actually og ngiob diri sa among palibot tihali ug di na sad mo makakita nako, pero mao na ang akong pagkat-on, akong pagsugod og kat-on sa pagsuwat og report, paghimo og mga balita ug giunsa nako paghipos ang akong mga kasayuran gikan sa direkta nga mga interviews. Ang lain di na ako makalimtan nga buutan kay interview bisan sa kataas na niya og pwesto si Siling Fernan. Si Siling Fernan sa assemblyman pa siya, magpa-interview siya diha sa bay sa Dibil, no, kunang atbang bay unahang chutay sa Cebu Plaza sa una karon Marco Polo plaza na. Buutan kay ito si aning Siling Fernan. Dili siya mutubag siyang telepono, pero di gyud siya mobalibat. Pero muhangyo lang siya, ay lang kay tas kay na ako'y lakaw. Na ako'y importante nga lakaw. Yung mubo ro mga itong tinubagan sino Siling. Dili mubo bitaw nga pinilusopo. Kanang mubo ba nga substantial na kaayo, dili pareho yung problema na kaya pagkay-pakatay. Usa to sa mga paborito nga interviewees si Noy Siling Fernan. Unya diyang na Senate President na siya, di na mo ko kakontak niya sa Senado. Okay? Senate President na gud. Ikatulo na nga labing taas nga opisyal sa Republika. Akong atangan. Muuli man to si Siling Fernan o Bernes hapon. So ika-Bernes gabi, isa yung gabi is Bernes. Wapay panihapon. Ako siyang tawagon. Magpa-interview man. Kang ilingigay no sa akong interview. Si Senate President Marcelo Fernan niingon. Unya akong ibalita inig ka Sabado, inig ka weekend. Sungilgig ang mga newspapers, wa naman kaayo sila balita ini ka weekend. Akong balita ini ka weekend, Senate President Siling Fernan. Yun saan pagkuha liyo man ang press con si Fernan. Kangang BFF, pamnausong BFF sa una. Akong appeal sa akong subayon ang ila schedule. Kadtong mga kongresista na mga tong Manila, to mga sessions Manila, mga assemblyman pa dito sa una, mga tong Manila. Ako sa ituon, kanusa sila manguli. Kasagaran manguli sila Biyernes hapon. So, ika-Biyernes gabi matawagan na ko silang bay. Or Sabado sa buntag, tawagan na ko silang bay. Pero Sabado sa buntag, kaniad tumura ang Sabado nga, kuan ba? Break na ayaw ng panawag o Sabado. Kay papahuwaya sa ang mga government officials. Murag na ay unwritten ruling ng una. So, ang among interview ari ra sa weekdays. Pero nagi importante kay nga mga developments, manawag ko og manawag ko og weekend, manawag ko bisag unsang orasa sa gabi. Yung mo appreciate sila nga makahatag din sila silang side sa kontrobersiya sa di sila mabunalan o mga komentaryo, makabangil lang sila sa ilang mga reaksyon. O sa dihandian ako sa DYAB, kining maong trick na mga interview lang pinagi sa telepono, akong nagamit ni Chief Justice Hilario Davide Jr. Sa lisod kaya na ko masakpan si Chief Justice Davide sa ilang bahay. Naman sila naman ko yung telepono niya sa ilang bahay dito sa Manila. Ambot ila ba itong bahay o nag-abang lang siya o ila lang itong parente, pero na ako yung telepono niya dito. Pero lisod kaayo si Chief Justice, wa pa ni uli. Gabi na si Chief Justice na ay gi-overtime man sa Supreme Court. Sus, dami tayo nagkasulti na ko. Iya parente din ni Subo, Leo. Maglisod kag interview ni Chief Justice Leo. Tawag before 6 in the morning. Gumao ba? At tutawag siya ba? Siya ayaw. Alas 4:30 pa, mugika na Chief Justice kikan siyang bahay Manila. Alas 5 kadlaw, tuwa na sa Supreme Court. Kaya ganahan na siya mag-garden. So katong garden sa Korte Suprema, sa panahon pa ni Chief Justice Hilario Davide Jr., siya ay mamubo. Siya ay maguna. Siya makuha atong gagmay nga mga sagbot. Matong nindot kay itong garden sa Korte Suprema siyang panahon. Pero may therapy ni Chief Justice Davide. Siya tawgawa pa alas 6. Kaya dayong alas 6, humana na siya sa iyang gardening. O niya, padung na siya mamahaw,
tingali maka-tsamba, maka-atul ka. Atuod man, mga 5:45, manawag ko. Susa mo tubag, si Chief Justice David man. Sa iyang opisina niya, sa Korte Suprema, na Chief Justice, si Leo Lastimosa ni sa Cebu. Dong! Unsa may balita diya Cebu, dong? Dili, Chief Justice naman ko na kaso diya, nga pwede, sus. Nindot niya akong istorya. Tiyaw na, akong istorya, pinagi lang sa telepono, maka-interview ko sa Senate President, na si Siling Fernan, maka-interview ko sa Chief Justice, na si Hilario Davide Jr. And asa kag access ngayon, ana. Although karon imposible na mahitabo. Gawas kon personal gimo nga mananghigala, imposible na mahitabo karon. Daghan na kay cordon sanitary nga imong sangit-sangitan. Ako tong mami sa una nga mga politiko mismo ang manubag sa ilang mga telepono. Karon imong tawgon bisan ang mga mobile phones, dili na ang mga politiko nga mutubag. Adto na gwardiya, adto na sa sekretarya, daghan pag yung agian ato makalimtan na lang ka. Nananawag di ka, di ka matubag. Kasagaran, mabalibaran jud ka kay busy na. So, ang akong punto, nganong ako ning istorya, para ni sa batanon nga mga sakop sa media, do not settle for business as usual. Unsa inyo namat-an og buot sa mga paagi karon paghipos sa mga balita, ayaw mong dawat nga kutob ra mo diha. Innovate. Paghimog inyong kaugalingon nga mga initiatives, paghimog inyong kaugalingon nga mga paagi, unsang pagkuha sa labing tukma nga mga kasayuran, imong ikahatag ngadto sa katawan. Ayaw mo palihog katagbaw nga magsunod-sunod lang mong mga preskon, although karon ni menos ang preskon. Ang ngayon ibalik ang mga preskon kay karon di na taka pangutana og tarong sa ato mga politiko. Magpaabot na lang ta sa ilang Facebook Live nga dili na taka follow-up question. Bisa ko sila isulti sa Facebook Live, mapugos na tabi yung uyango, mo na ito yung report. Di ta matagbawan. So karon gamitan ninyo ang Facebook Messenger. Request mong interview pinagi sa Facebook Messenger. Tawga pinagi sa Viber. Tawga pinagi sa WhatsApp. Pangita mo sa labing tukma nga teknolohiya nga inyong ma-interview ang mga news sources. Aron nga makakuha mo sa labing tukma nga kasayuran gikan nila. So, di na mo ko kahibaw ani mga editing sa mga video, mabitaw ning daghan mo request nga pag video support sa diha liw, di ko kamao mo edit ang mga video nya very time consuming na. So wa na tay mahimo sa itong programa kon ako pa mo shoot kay wa mo ko staff nya ako pag himo edit. Munang kutob rin taon ta sa istorya, pasaylua nga kutob ra ko sa pag-istorya ninyo. So mao na akong punto ngadto sa mga batan-on nga mga sakop sa media, innovate. Ayaw kabalaka, ayaw kahadlok pagdiskubre o bago mga butang unsaon sa pagkuha sa labing tukma nga kasayuran gikan mismo sa mga tinubdan sa mga balita. O ngadto sa mga tigpaminaw, ngadto sa mga tigtanaw sa mga media organizations. Be demanding. Dili sa atong programa, ayaw mo panagana pag-ingon kuwangan man imong programa liyo, pun-in imong programa liyo, maora ni imong ika-offer. Kaniyo himo asa niyo. Ayaw mong panagana pagsugyot. Total ug di na ko madaba, libaran lang naman. Pero ug madana ko, mo appreciate ko anang inyong mga sugyot nga mo innovate ta, padayon ta sa pag-discovery o bag-o mga butang. Ang atong tuyo mao ang paghimong mas relevant sa atong mga gipangisgutan din sa atong mga programa, mas useful sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nagkasalamat sa inyong pakig-uban. Naabdan ako og kilom-kilom diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Hangtod og mapuhon. Uban ni CB Girl sa laing edisyon sa atong tulumanong panahom. Dayong kilom-kilom.